Ako na. Ay, wala. 100 na ko. Pastilan. Saan dapita? Di po mo reply. Panglas na ta nga parcel. Ay boss, boss. Muta na ko boss ba? Okay la boss? Ano hindi naman okay? Muta na ko boss. Makatabang ka boss ba? Kailangan Justin boss ba? Justin. Kailangan kawa juga kay la boss. Pangitan mo na ani. Uslik boss ha, uslik. Wala pod. Ay, Android man siguro itong tawanan to. Naka-program man siguro to. Ngita taglayan pangutanan di. Kita ani, gutuman ani. Pagkajud ang akong kontak. Wala mo kaning galawan yung pormahan niyo. Gagri ang buhok. Lagi, pari lagi ni Big. Tabangan. Pre! Pre! Salamat, my savior. Kaya ito, suwigan. Kailan kang uslik na kong ipangita ba? Uslik ang pangalan. Yan, ako dala parcel. Last na dyan nga parcel. Uslik. Oh, familiar ka na, uslik. Umala ito tagang Marawi. Ay, ano bang ito? Wala. Nilaya sa diri. Konpre ba? Kaling kasing natin kadalit nila. Gusto mo, ito pinadalit. Diyan sa kayo. Apa, ikaon? Launa na ako. Gani. Mo anong tani balas? Country. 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 Guys, hindi ko balas mo. You're my lifesaver. Ay, yung piyansa ko mga kuhan. Ay, may kumpiyansa ko. Pila ning kuan, madam? Sumay. Puso siguro. Kani, okay ra. Good sila. Ito medyo gayo ba? Soft drinks pod? Ay, grabe. Instant man, grabe. Tapos ang unang-huna ba, nigawas na yun. Ay, kaya kwarta ni gigutong din sa kunin mo ang ikiunsa na may gipanguha. Thank you. Kimi, kuha na pre. Oh, thank you. Thank you kayo. Boss! Ay, mainit. Hey, Prada, ano? Mainit ba? Oh, sige, gutom ka. Tama. Jogging ko gigan na, pinita ba? Ay, ikaw sa kayo, Sigma. Luya ka na, init kayo. Ikaw na muna. Basta naman ga. Sabi si. Galing mo. Ludi. Ay, master ikaw, hindi na master. Sabi. Gusto naman ka master? Wala, di ka nag-jogging ba? Oh, init kayo. Murag dato na niya ba? Oh, dato. Way, panay na kwarta. Last small world kayo, kailan eh mundo ha? Wang ano? Ilam yan eh. Mau ba? Pat, sa sa una. Mau? Ano yung si pangubo sa kuwag brief? Lo, Kuan, og short. bulabog na yun ka, master. Uy, kini. Dili. Palangga ka na kung sa una. Mau ba? Oh. Master, lain ba ito ba? Oh. Laki, 100 ya. Kita ka itong bagong 100 bagong gawas? Lagi! Sure. Lagi oh! Basig. Di ba mo to oh? Lagi! Sabi, ako na ko ha. Di mo gipakitas ko bago ng 100. Kani? Oh, bebe. Ako si silip 100 ni. Oh, silipon sa nakuha. Ikaw na niya, istorya sa mundo na. Pili, siya di bahala pre. Istorya mo. Istorya. May itlog. Oh, sumay, boss. Kanilang ko. Sumbo. Kani. Puto. Puto lang ka, puto. Puto. May na ba? Pre, salamat kay pre ha. Salamat kay pre. Murag ikaw dyan akong superhero nga dawa ba? Nakahapit ko diri ba? Gikan mo jogging jud. Murag, tugay, gano'n mo nagkuhan, mano, kita, no? Langga ka na ko. Busta. Mo ba? Yag, pre, biyahan sa tigaki. Napangilakaw ba? Kasi boss, si master na ibala na. Tabi sa ta kay. Oh. Dugay ta wala nagkita jud. Pila na may bata ni mo karon pre? Bata to. Tulo na. Di ka mangutana sa kuha? Ikaw pila. Ay lahi man tong tuyo og pangita karon. Iyay! Lugo! Pre, boss. Boss. Ha? Sige. Sige pre. Huy! Ako na rin mo ba? Oh, ay, boss, napalitan nyo. Salamat kayo. Nabuha mo na! Ako na! Ay, wala ko 100 na ko. Pasti.